Gipaniguro ni Cebu City Mayor Mike Rama nga way mahitabong signal jam o signal shutdown sa komunikasyon sa mga kalihukan sa Sinulog 2024. Sang paghigpit nga gidili ang pagpahigayon sa mga street parties atol sa Sinulog. Sa irantang detalye, pinaagi ni ining report. Alang ni Mayor Mike Rama, wa na kinahanglan nga pagon ang signal sa komunikasyon atol sa mga kalihukan sa Sinulog 2024. Giulagway nini ang signal jam nga makabalda sa mga aktibidad sa katawhan ug babag-usab kini sa tinguha sa syudad nga makasabwag ang Sinulog sa ubang dapit. Karong tuiga, gibansagan ang kulturanhong kalihukan nga Sinulog sa Sugbo, Philippines 2024 nga nagpasabot nga apil ang tanang dapit sa kasulugan sa One Cebu Island. As mayor of the city of Cebu, as the organizer, chairman, and the overall, I already make my statement very clearly. Jamming and shutting off is Jurassic. Higpit usab nga gidili sa mayor ang pagpahigayon og mga street parties aron mapakgang ang posibleng problema nga mamugna sa mga tao nga mosalmot nini. Gipaniguro sa mayor nga mamahimong hapsay ang pagsugod na sa relihiyosong kalihukan sama sa Penitential Walk with Jesus karong Huwebes nga mao'y unang adlaw usab sa Nobina sa Balaang Bata. Magsugod ang kalihukan sa Fuente Osmeña ug musubay sa Osmeña Boulevard padung na sa Basilica del Santo Niño. Nakahanay na usab ang troop deployments sa Cebu City Police Office atol nining maong kalihukan nga gipanglantawan nga dagsaan sa bagang duot sa mga dibuto. Babadayon gini atong pagpangandam hangtod nga dili mahuman, hangtod nga mahuman ang activity. So kumingon mo nga asa tama na mong pagpangandam, wala dili gid nato ma-measure kung asa na taman, but again, we are really doing our best gyud para niini. But again, we have already laid down the plans, but sumala sa gikaingon nga dili gid mahuman ang atong plano, hangtod dili gid mahuman ang atong aktibidades. Samtang ipahibaw ni Rama nga giusab og Sinulog Grand Mardi Gras ang kulturanhon nga selebrasyon gikan sa randan nga Sinulog Grand Parade. It's not a parade, it is a Mardi Gras. Tawag na to karon Sinulog Mardi Gras na, dili na siya, ang uban ko may parade. Baka no, wala ay mong andali kay Jurassic na. Usa ka semana sa dili pa kini mahitabo, unang ipahigayon usab ang Sinulog sa kabataan sa Dakbayan nga salmutan sa mga contingents sa barangay sa Cebu City sa Enero 13. Isunod usab ang Sinulog sa Lalawigan sa Enero 14 diin magtigi ang mga contingents gikan sa mga lungsod sa Lalawigan sa Sugbo. Higpit nga seguridad ang ipatuman sa kapulisan ug sa ubang mga support groups atol nining mga adlaw. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.